Hello kabisaya, hapon naman di ay manguha kog utanon kabisaya kay maamong sudanon. Basta hapon bisaya ang among kaunon is utan. Kay ang utan kabisaya grabe ni siya vitamins. Manguha na kog utan bisaya. Ang Amerikano bisaya nagkuha siya og batong kay isagol sa utan. Yara. Nami tanom nga alugbati, batong og okra. Dara mo among panihapon. Dara ka bisaya ang amo batong daghan kay bunga. Daghan kay bunga ang among batong. Magkano lunggoy mo ni? Di ara bunga sa among batong unya manguha ko og kamunggay kay mao man isagol sa batong alugbati o okra. Di ara malunggay gikapitan ni siya og batong mga kabisaya. Dara ang kamunggay pulos man ni siyang mga guwang. So arita magkuha sa ibabaw. Ara malunggay. Og alugbati akong paon. Dara ang alugbati nga gitanong mga kabisaya mautan na ni. Magkuha ko og gunting kay kung imuhang kamuton pagkuha ang alugbati madaot kuno dapat guntingon daw. Asa na ba tong gunting? Di ara scissor. Ato nang guntingon ang alugbati para di daw madaot. Alugbati. Dara kabisaya akong gikuha og gamay. Gamay ra ka alugbati ang akong gikuha kabisaya kay tungod gamay ra namo pag-utan kay among daghanon dili mahurot. Tapos ang akong buhaton kabisaya mamugbo ko sa akong mga tanom kay grabing inita. Ganina ang mga tanom nangadaot tungod sa init. Mamugbo ko sa akong tanom. Sibotyo kami nga bisaya di ara nagpuyo kini sa balay. Dili ni siya mulakaw kung di po niya mulakaw kabisaya. Asa tunay ma? Nanguha og uthanon. Din di ara kabisaya ang akong mga tanom nga akong bubuan para siya mabuhi dili mamatay. Kay part na ni siya sa akong kinabuhi. Kining akong mga tanom nga na collection atong pandemic. Dara kabisaya magsugod na kog pamugbo sa akong mga tanom. Gamayon na ni siya pagbuko.
ang akong mga mayana kabisaya nga akong na-collection. Daara kabisaya, nice kayo nga mayana. Ingan daw sila nga kining mga mayana is herbal. Ako man gud kabisaya, hilig kay kog mga herbal kay ganahan ko kay way side effect ba kung mainom ta og herbal. Then ako na silang bubuan. Mga ginagmay ra kini akong pagbubo mga kabisaya kay tungod ang mga mayana gamay ra kayo sila ibubo sa tubig para dili sila madaot. Ulting naghanan ako mga bisitas mga kabisaya. And then kini siya nga lubi. Muna siya gabi-gabi nga White Christmas. White ang pangalan ni kabisaya is White Christmas. Porting ugaha sa mga yuta kabisaya kay tungod init kaayo ganin na. Ang ako mga tanong na nga tumba kay agianan man siya sa mga bata ari kini kabisaya hinayon na kami siya buo. Pati na akong daghanan mga bisitas bisaya napa sa mga luyo. Ay, way agas ka mga bisaya. Muagas niya mga kabisaya mga 3 PM pa kadlaw ni. Mga 3 PM pa ni siya mo agas walay agas ari na po ko sa sulod mamubo kay mao man ni ako mga pinangga mga halaman diara mga halaman kabisaya mo ani siya ang akong pinangga nga halaman snake plant. Unom ni siya ka snake plant. Then siya kini siya kay pungsoy ko na siya nga tanong. And then white utos. And then dako na kayo kong saging-saging doon na siya is mga saha mga kabisay. Muni ang akong mga tanong mga pinangga ako bilang gisay. And then kabisaya ang
gisingot jud ko sa pagpamubo sa akong mga tanom. Di lang akong lobi-lobi kabisaya akon siyang gisulod dara sa balay. Kay nindot man siya isulod. Din kabisaya nagsugo naghagpat ang ako ang husband. Mag-utan mi tagahapon kay nami vitamins. Iyang gihagpat kabisaya kay batong nga mubo ni siya nga mga batong dali ra kay mamunga. Then taong pud nga porting mubua nga bawg murag taong siya nga murag taong nga nang taong sa banig nang init naman mo siya ni bawg. Ang okra kabisaya porting gamaya wa katubo tungod sa kainit wa ni uwan-uwan. Then labong kayo mong alugbati, then kamunggay. Porting alimuot. So pasensya na mo kabisaya kay di pagikuhanas mag-vlog. Ang akong subscribe kabisaya 1 taon, ang akong views kay 93. Kung makauyon mo sa akong mga vlog kabisaya paliho lang taon kog subscribe sa akong YouTube, then like, then share. Ganahan mo yung ko mag-vlog kabisaya kay para ma-enjoy po ang akong life nga dili po boring din sa among balay. Enjoy lang ko sa akong life nga mo vlog ko. Ganahan lang ko kay ganahan lang ko mo vlog sa akong kagalingon. Ang akong labhonon kabisaya puting daghana kay nang labaw ko galina nahot na nag-agas. Moagas na siya mga 3 PM pa sa gabi. Then ang akong ero nga si Butcho kabisaya nagsige na siya dakop og lamok kay daha makay lamok diri sa mua. Dara si Butcho kabisaya. Nagsige na siya og dakop og lamok kay puti mang dahang lamok diri sa amo. Hello Butcho. Butcho. Hello Butcho, come here. Say hi Butcho. Thank you guys, namatay. Butcho, say hi. Hello, hi. Mo ni siya nga iro guys nga akong hinangga kay buotan man ni siya guys. Dari ra gyud ni siya sa balay guys kay mulakaw ra ni siya sa guys kung mulakaw ni guys. Buotan ni siya pagka iro. Hapon na guys. Wa kami kahagpat og kamunggay. Ay, natuwad. Natuwad. Then guys, muhagpat na ko sa akong kamunggay. Naalihan. Hagpat na ko sa kamunggay guys kung usaon siya paghagpat nga dili pud ta mo mabukog bitaw sa iyang mga palak guys. Inanaon na siya di naman ko kalitok ng inanaon siya paghagpat guys.
Inanaon siya para di buta mabukog aning kamunggay kay sakit ba kayo mabukog. Dugay pa kay kumahumana ni paghagpat guys kay tungod isa-isahon man ako paghagpat. Kini pud kamunggay guys daghan kay ni siya vitamins. Di na ka kinahanglan mo palit og gatas kay tungod do naman siya gatas, vitamin E, C, D, E. Then calcium po ni guys na maka kuan po niya siya yung calcium ang kamunggay siyang lawas ang bukog ani guys. Dili magabok ang atong bukog guys, dili madali magabok tungod tagaan daw ta mo kaon og kamunggay guys. Ang kamunggay guys dili pod ni siya makapataas og blood pressure guys. Kay kining kamunggay guys kung kaon kag taga-adlaw mo patay pod ni sa atong mga cancer guys. Makapatulid po ni sa ato ang ugat guys nga ang atong ugat guys nga napas mo na gikan ta sa lakaw guys kauman mahimasa nang panahuton na atong tiil kanang magulngol na atong lapalapa tungkol na sa paghimasa guys nga kapoy na ang imuhang mga lawas na gabi manghimasa. Kung mahimasa gani mo kagabi guys gikan mo sa mga trabaho mag-init mo tubig ibutang sa inyong balde para di yung panhutan ang inyong ugat nga gikan mo sa lakaw. Daghan pa yung kamunggay guys pag yun hot o hagpat. Isga sa wapan palihog kog subscribe sa akong YouTube channel guys. Gloria Bisaya Vlogs, Gloria Angeline, Gloria Laagan Vlog. Muna akong channel guys. So guys, bye bye na guys kay tiwason pa na ko ning hagpat ang kamunggay guys.